Nabati nato sa atong mga pagbasa ang kusog nga mga balod sa dagat o kusog nga hangin nga tungod sa iyang kakusog makapalisang kini sa mga tao nga nagsakay sa ilang mga baruto. Mga baruto nga walay mga makina. Mga baruto nga ila lamang padaganon pinaagi sa pagbugsay. Sa karaan nga panahon, ang mga tao nagtuo nga ang dagat nga luag kaayo mao kana ang dapit diin nagpuyo ug naghari ang dautan nga espiritu. Ug kung mas mapintas ang mga balod ug kusog kaayo ang hangin nga mokuso-kuso ug mopalid sa gisakyan sa mga tao, magtuo pod sila nga kusog kaayo ang puwersa sa dautan. Apan ang maayong balita alang kanato mga igsuon mao kini nga ang Ginoo sumala sa gihisgutan ni Job sa atong unang pagbasa o gihisgutan sa atong ebanghelyo. Ang Ginoo anaa diha sa mga balod o sa makusog nga hangin. Samtang mokusog ang puwersa sa dautan diha sa kadagatan, magpadayon nga anaa ang presensya sa Dios. Og ang maayong balita alang kanato mga igsuon mao kini nga si Jesus sa atong ebanghelyo adunay gahom sa pagpahunong sa mapintas nga mga balod o kusog nga hangin. Buti pasabot nga ang puwersa sa Dios mas gamhanan pa kaysa puwersa sa dautan. Mao kana ang maayong balita nga gipadayag sa atong mga pagbasa karon. Sa atong kinabuhi sa pagtuo ug tawhanon nga kinabuhi isip usa ka pamilya. Adunay mga panahon nga kusog-kusohon ang atong kinabuhi, ang atong pamilya, ang atong katilingban, ang tibuok kalibutan sa mga pagsulay ug mga balod sa kinabuhi. Ug sama sa mga tinun-an, nangalisang sila, nangahadlok sila. Nahadlok sila nga sila malunod ang ilang gisakyan nga sakayan. Ug nahadlok sila nga mamatay. Ug sama kanato ilabi na niining pagkuso-kuso sa COVID-19 sa atong kinabuhi. Nga matag lakaw nato mahadlok kita. Ingon og anaa kita sa kadagatan nga nagsakay sa baruto nga nangalisang ug usahay magtuo kita
nga ang COVID-19 mas gamahanan pa sa gahom sa Dios. Apan ang maayong balita alang kanato ang tanan karon mga igsuon, mao kini nga ang gahom sa Ginoo dili gayud mapildi sa gahom sa dautan. Og taliwala nga adunay mga igsuon, mga higala, mga paryente nato nga nangamatay. Tinuod mag-uol kita. Apan ang atong pagtuo nagpasalig ka nato. Nga diha sa atong kamatayon, padayonon kita sa Ginoo sa iyang gingharian. Sa iyang gingharian nga wala na'y mga hangin o mga balod nga mulunod sa atong mga baruto. Ang mga tinun-an nahadlok sila nga malunod ang ilang baruto o sila mga matay. Mao nga ilang gipukaw si Jesus. Gipukaw nila si Jesus nga nahinanok maayo ang pagkatulog bisan og gikuso-kuso na ang ilang baruto. Bisan og hapit na sila mga lunod tungod sa kusog nga hangin ug dagko nga balod. Nangalisang ang mga tinun-an tungod kay ang ila lamang nakita. Mao ang mga balod. Nalimtan nila that Jesus was in the boat. Ang mga pagsulay, mga problema nga nahimong balod ug mga hangin sa atong kinabuhi. Ang mga balod ug mga kusog nga hangin nga mopalit sa atong mga pamilya ug katilingban. Makalunod lamang kini kung kita makalimot nga ang Ginoo anaa sa atong baruto. Usahay Father's Day man karon, usahay mga amahan. Kung doon na ka mo'y problema, asa ka mo padulong, kinsay inyong dangpan. Usahay diritso kita sa inom. Diritso kita mudangop sa mga bisyo. Ang makapaligon sa pamilya. Kung aduna si amahan nga sa matag panahon nga adunay mga pagsulay sa kinabuhi, ang iyang unang buhaton mao ang pagpiko sa iyang mga tuhod og sa pagluhod og pag-ampo ngadto sa Ginoo. Nga lig-unon unta ang ilang pamilya. Kaysa pagkatinuod, mahimo lamang lig-on ang pamilya kung kini moagi sa dagko nga mga balod o kusog nga hangin sa mga problema sa kinabuhi. Walay
pamilya nga mahimong lig-on kung kinidili mo agi sa mga balod ug mga hangin sa kinabuhi. Apan, what saves the family from sinking? Unsay makaluwas sa pamilya nga dili sila malunod kung ilang mamatigdan nga kauban nila ang Diyos. Ug nindot kaayo ang atong ebanghelyo tungod kay si Jesus, bisan kung makalisang na ang mga balod o ang hangin, nahinanok siya, natulog siya. Sa Biblia, ang pagkatulog timaan sa dako nga pagsalig. Nakakatulog si Jesus tungod kay nagsalig siya nga dili siya pasagdan sa iyang amahan. Nakakatulog siya taliwala sa mga balod, taliwala sa kusog nga hangin, tungod kay nakabalo siya nga ang amahan uban kanila. Doon na kita'y mga problema sa kinabuhi. Ug usahay bisag maghigda na kita, dili kita makapahulay. Kaya ang atong huna-huna kanunay naglihok, naghimog mga plano. Pero mga tawhanon nga mga plano. Apan kung makakaton kita sa pag-ampo sa dili pa kita matulog, Ginoo daghan mga buluhaton nga wala pa nako mahimo karong adlaw. Daghang mga suliran nga wala pa'y solusyon nga among nakita ug nasinati. Apan itugyan namo ang adlaw diha sa imong mga kamot. Ug hatagi kami sa gasa sa pagpahulay ug mahinanok sa among pagkatulog. Ug gampingi kami sa among pagpahulay. Tagai kami sa lawom nga kalinaw sa among pagkatulog. Aron ugmang adlaw, magpadayon kami pag-asdam. Pagpadayon pagbugsay sa among sakayan sa kinabuhi. Bisan dunay mga balod, o bisan unsa kusog ang hangin sa mga pagsulay, because we know that you are in the boat. Ug si Jesus giingon sa ebanghelyo, natulog siya dito sa ulin. Usa ako ka anak sa mananagat, o sinati nako ang baruto, ang pambot. Ang unahan nga bahin sa baruto mao kanang atong gitawag og dulong. Ang tumoy mao kanang atong gitawag og ulin. Ug si Jesus dito natulog sa tumoy, dito sa ulin nga bahin. Kaninyo nga mga mananagat, nakabalo kamo nga dito sa ulin nahimutang ang timon. Dili ba? Ang timon mao kana siya ang mugiya kung asa ang direksyon sa baruto. Si Jesus ang nagdala sa timon sa atong baruto. O kabalo siya, unsaon pagpauyon sa baruto
nga nakig-atubang sa mga balod ug mga hangin sa kinabuhi aron dili kini malunod. Karon gituboy kamo og giila isip usa ka bag-ong parokya. Ang simbahan gihulagway usab nga usa ka dako nga sakayan. Apan kini nga sakayan gisakyan sa mga matuohon uban kang Hesus nga maoy nagtimon niining sakayan. Isip usa ka katilingban. Aduna kitay mga pagsulay, isip usa ka parokya, isip usa ka lungsod. Apan karon nga giila kita nga usa ka parokya. Usa ka dako nga hagit alang kanato. Nga ang atong pagtuo nga si Jesus mas gamhanan pa kaysa mga pagsulay sa kinabuhi. Mahimong mas puwersado tungod kay kini pagapuy-an o ipadayag isip usa na kahingpit nga katilingban nga matuohon. That is the beauty of being a parish. Ang inyong pagtuo, inyong puy-an sa katilingbanon nga paagi. Mao nga kung magsimba kamo, bisan adunay hulga sa COVID, ang inyong gisulti sa inyong mga abay ug sa tanan nga nagasimba dinhi. Tinuod makalisang ang COVID-19. Tinuod na hadlok kita. Apan nabati nato that the safest place in this pandemic is to place ourselves into the hands of God. Ang pinakaluwas nga dapit panahon niining pandemya mao ang pagbutang sa atong kaugalingon diha sa mga kamot sa Dios. Ug amtingan kita niya. Dili niya kita pasagdan. Mao nga kitang tanan nga nagkatigom dinhi ug sama sa mga panganagtigom nga atong pagkahimuon dinhi sa atong simbahan. Maglig-on kini sa atong katilingbanon nga pagsalig nga ang Ginoo dili gayud mo biya kanato. Og ang puwersa o gahom sa Ginoo mas lig-on pa kaysa gahom sa daotan. Mao kini ang maayong balita nga atong balunon pauli sa atong mga balay. Ang Ginoo uban sa atong baruto. Ug walay bisan unsa kadagko nga balod o puwersa sa hangin nga makalunod sa atong mga baruto kung magtuo kita nga si Jesus kanunay uban kanato. Amen.